Laygon ang Dios niining adlaw mga kaigsuonan. I hope nga malipayon ka. I hope nga nakakaroon sa sitwasyon nga andam sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Salamat kay igsuon sa padayon ninyong pagsuporta sa akong YouTube channel. Hinaot mga kaigsuonan nga mas daghan patang madasig, mas daghan patang malig-on diha sa pag-alagad sa Ginoo. Ikaw ba karon igsuon, ana ba ka sa sitwasyon nga o nakasulay ka ba sa niini nga sitwasyon nga pamati nimo, dili ka nimo pwede isumbong ang imong problema tungod kay kung isumbong nimo kini sa uban, basin og dili sila makasabot sa imo, basin unya og husgahan kanila sa imong sitwasyon. But karon mga igsuon, dasigon ko ikaw pinaagi sa kinabuhi ni Apostol Pablo mga kaigsuonan ko, and I hope nga tagaan nato kini siya dakong pagtagad kining maong pulong mga kaigsuonan. Atong basahon kini mga igsuon ang pulong sa Ginoo. Lantahon nato diha mga kaigsuonan sa ikaduhang Korinto mga kaigsuonan. Ikaduhang Korinto itong pagabasahon mga kaigsuonan. Ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 8 hangtod sa 18 mga kaigsuonan. Okay ni ang pagkasulti sa pulong sa Ginoo. Gisakit kami sa tanang paagi, apan wala gayod mapukan. Naglibog apan wala gayod kawadig paglaom. Ikaw ba kini igsuon o usa ba kita niining sitwasyon na karon? Ilutos kami sa mga tao apan wala gayod biyai sa Dios, ug bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Sunod mga kaigsuonan, sa tanang panahon gidala namo sa among lawas ang kamatayon ni Hesus aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kay si Hesus, tungod kang Hesus mga kaigsuonan, aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Siguro mga kaigsuonan, dili man taas kaayo ang akong kasinatian may tungod sa pag-alagad, apan nakasulay ko mga igsuon nga dunay tao nga nagsulti sa kuha nga nakadungog ba ko sa balita nga patyon ko niya. Apan wala kini na nakahimong babag na ko mga igsuon tungod kay pamati nako dili kaya ning mopatay ning tawhana. Padayon ta mga kaigsuonan. Ngayon sa dinhi, sa tibok namong kinabuhi kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Hesus aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagahom apan diha kaninyo may nagahom ang kinabuhi. Ikaw karon igsuon kung duna kay kalisod, duna kay pamati nimo na ka sa problemang di nimo kaya. Yes, igsuon, dili nato kaya ang problema kung walay someone nga mutabang nato o kana siya mao nga atong Ginoo. Padayon ta mga kaigsuonan sa pagbasa niini. Ang kasulatan nagingon, misulti ako tungod kay mituo man ako. Kasamang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. 14. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo, uban kang Hesus ug iya kaming dad-on uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan alang kaninyo usa makadaghan ang mga tao na makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Amen mga kaigsuonan. In verse 16, ningon siya, tungod niini wala gayud kami kawadi o kadasig. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Shout out mga kaigsuonan sa tanan nga mga alagad sa Ginoo. Lahi man ang atong experience, lahi man ang atong kalisod, lahi man ang atong kasinatian sa ministry, apan dalaygon ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Kay walay someone, walay alagad ni Lord nga magapabilin sa pag-alagad, walay magapabilin sa pagserbisyo kung wala sila, kung gipasagdahan sila sa Ginoo mga kaigsuonan. Busa padayon kita sa pagsingkamot kay dili layo ka nato ang tinuod naging harian mga kaigsuonan. O kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanamo gilabihan kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang
nga makita kun dili sa butang nga dili makita, kay ang butang nga makita dili mulungtad og dugay, apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsuonan sa iyang mga pulong. So atong matun-an in the book of 2 Corinthians chapter 4 verse 8 to 18 mga kaigsuonan, diha nato makuha ang pagtulunan nga nagaingon ang benepisyo sa mga paglutos. Aduna ba di ay benepisyo mga kaigsuonan ang paglutos? Yes mga kaigsuonan, aduna ay benepisyo ang mga paglutos, ug mao kana karon ang atong tun-an ni ining hamubo nga panahon mga kaigsuonan. Adunay tulo ka mga butang atong mahibaluan may tungod sa Kristohanong benepisyo. Yan ang maong kapitulo verse 8 o bersikulo 8 hangtod sa 18 mga kaigsuonan. Sa unsang pamaagi nga ang paglutos mahimong benepisyo. Sa unsang pamaagi nga ang paglutos mahimong benepisyo. Okay mga kaigsuonan, unang butang mahimong benepisyo ang paglutos, dawata ang paglutos ingon nga panalangin. If naay someone mga kaigsuonan nga nagdaog-daog nimo, if naay someone mga kaigsuonan nga wala mahimuot sa imong kinabuhi, ayaw basihi sila sa imong pag-alagad. Ang imong pagtuo ayaw ibase nila mga kaigsuonan tungod kay lahi kanila igsuon. Ingon si Lord nimo, ikaw ang kahayag. Ikaw ang kahayag sa kalibutan busa pagpabilin diha sa halangdon nga pagserbisyo sa Ginoo mga kaigsuonan. Dawata ang paglutos ingon nga panalangin. Kung atong lantahon dinhi mga kaigsuonan, doon na ba'y sitwasyon sa atong kinabuhi nga nalibog na ta kung asa kinsa nga tao ba atong maduulan? Usahay mas una natong pilion tong tao nga kontakon nato, nakalimot na ta sa prayer, nakalimot na ta sa proseso mga kaigsuonan. Dapat nga dili nato malimtan ang pag-acknowledge sa Ginoo. Usahay ang atong resources dayon ang atong gamiton, usahay ang someone or ang influensyado nga tao para magtagbo sa atong panginahanglan. But take note this word mga kaigsuonan, unaha si Lord, kay si Lord mas labaw nga nasayod kung unsaon kapag tabang igsuon. Dawata ang paglutos ingon nga panalangin. Ikaduha mga kaigsuonan, batuni nga diha sa paglutos ang batasan nga mapasalamaton. Lisod kay magpasalamat mga kaigsuonan, taliwala sa dili nimo masabtan nga sitwasyon, apan kung magpabilin kang mapasalamaton. Ingon si Lord mga kaigsuonan, mas labaw ang Berean believers kaysa taga Tesalonica mga kaigsuonan, kay nagtuon sila adlaw ug gabi. So dili mutubo ang pagtuon nimo igsuon, dili ka mahimong malig-on diha sa imong pagtuo kung dili nimo tun-an ang pulong ni Lord adlaw ug gabi. Dugang paniana mga kaigsuonan, nganong kinahanglan man natong batunan ang pagkamapasalamaton tungod kay diha ni Lord makita ang tinuod nga ikaw mga kaigsuonan. Kay usahay mao ni ang real talk mga kaigsuonan, mugawas ang tinuod nga kita panahon sa kalisod, mugawas ang tinuod nga kita panahon nga sa wala tay mahimo. Apan kung sa panahon nga wala tay mahimo, moabot man ang kalisod, apan naa lang sa gihapon ang atong pagkamapasalamaton kana igsoon dili na ikaw, kundi si Lord na ang nagahom diha sa imong kinabuhi. Salamat kay igsoon. Katapusan mga kaigsuonan mo kini. Batuni nga diha sa paglutos ang patasan nga mainampuon. So sa unsang pamaagi nga mahimong benepisyo ang paglutos, batuni nga diha sa paglutos ang batasan nga mapasalamaton. Lisod man ang pagpasalamat, lisod man ang ginatawag nga pag-ampo mga kaigsuonan. Kung kining tulo ka butang mga kaigsuonan atong dili malimtan panahon sa paglutos. Una, dawata ang paglutos ingon nga panalangin. Ikaduha, batuni nga diha sa paglutos ang batasan nga mapasalamaton. Ikatulo mga kaigsuonan, batuni nga diha sa paglutos ang batasan nga mainampuan. O dinhi atong makita mga kaigsuonan na kung naa kini mga butang nga mutubo kita sa pag-alagad. Lisod alang kanato ang mubarog sa pagamatarong, ilabi na sa gayon nga wala kitay mahimo. Tinuod, lisod ka na mga kaigsuonan.
apan kun atong mabuhat kini nagpaila lamang nga mahal nato siya nga nagantos una ka nato. Daghan ni gayon nga kita wala manumbaling kaniya apan karon nagsugo siya sa tanang tao mga kaigsuonan sa pagbalik kaniya. Mintras o samtang aduna pay panahon mga kaigsuonan. Dako kayo nga akong pagpasalamat sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. I hope na nakatabang nimo igsuon ang pulong nga nagaingon ang benepisyo sa mga paglutos. Padayon kita mga kaigsuonan sa pagtuon, sa pagdasig sa matag usa. Hinumduman nato mahal ug mahal kita sa Ginoo. Labaw sa tanan mga kaigsuonan, atong tinghuhaon kanunay nga dili lang nato mapahimuot ang atong kaugalingon, dili lang nato mapahimuot ang naa sa atong palibot, but most importantly mapahimuot nato ang Ginoo nga mo'y tinubdan sa tanan. Dalaygon duyugi kining imong igsuon Pastor Dalian sa makanunayon mga kaigsuonan. Dalaygon si Lord sa walay katapusan.